Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ngigsoon atong gisaolo karon ang Domingo sa Santissima Trinidad. Ug aron maandam kita og takos ning santos nga misa, atong hinumduman ang atong mga kasalanan ug mangayo kita sa Dios sa iyang gugma ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Dios nga mahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nga ni sa kalibutan, mipadayag ka kanamo mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon, bahin sa panahon nga nangagi, sa wala pa kamo mga tawo, ug sa panahon, sukad buhata sa Dios ang tawo. Ug pangutana sa tibuok kalibutan, kun sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo o gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog, ug buhi pabagihapon sila. May Dios ba nga misulay pagkuha og katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto, nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalisang og mga milagro. Busa, hibawin ninyo niining adlaw ug itanong kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak. Ug mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio atong tubag. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayos sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gatanaw nganha kanila, nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpaglingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa sa gutom. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maaniya unta kanamo, nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kaya ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlo kamo. Hinunua ang maong Espiritu, naghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko,
Makihiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang pa ni Ana, mahimo kitang maisig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana na sa Dios kang Kristo. Kay kun makaambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa katinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus og sa ilang pagkakita kaniya. Gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Midol si Jesus og mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan o kimua sila nga akong mga tinun-an. Og bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon Ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong hapon kanatong tanan. Doon na tayo panultihon sa English nga gikan sa usa ka famous 17th century English author nga si John Donne. Siya nagkanayon, no man is an island. Nagkinahanglan ta sa usak-usa. Bati o guway lami ang atong kinabuhi kung ita mag-inusara lamang. Just try to imagine, diri sa Cebu City, ikaw rang usa. Walay University of the Visayas, walay Gaisano, walay Basilica del Santo, no? Ikaw rang usang galakaw-lakaw, no? Unsa man nga klase nga kinabuhi. Nagkinahanglan ta sa uban. We need social connections. We need a meaningful relationship so that our life, our existence would be worthwhile and would be meaningful. Ang mga ginikanan kinahanglan sa mga anak. Ang mga anak kinahanglan og ginikanan.
ang mga maestro, maestra na kinahanglan og mga estudyante. Ang mga estudyante na kinahanglan og maestro og maestra. No man is an island. Ang employer nanginahanglan og empleyado. Ang empleyado nanginahanglan og employer. Alangan man sad, sige lang kag trabaho. Why sweldo-sweldo? Kaya walay employer. We need one another. We need social connections. We need a meaningful relationship so that our experience, our life would also be worthwhile, would also be meaningful. And the best model para atong panaminan o atong hinuklugan niining meaningful relationship is the Trinity, ang Santissima Trinidad. We have one God but three persons. Unsa may bot pasabot ani nga usa ka Dios adunay tulo ka personas. That our God is a God of relationship. Our God is a God of relationship. God the Father has a relationship with God the Son and God the Holy Spirit. God the Son is in a relationship with God the Father and God the Holy Spirit. And God the Holy Spirit is in a relationship with God the Father and God the Son. Our God is a God of relationship. And this is not only an ordinary relationship, but a meaningful relationship. And what makes this relationship meaningful? It's love. Love unites the Trinity and makes them one. That is why even if there are three persons, we only have one God. Precisely because of love. Love makes parties one. That is why St. Augustine describes the Trinity as the Father as the lover, the Son as the beloved, and the Holy Spirit as the love. That is why St. John in his Gospel described God as love. God is love. Love is God. And wherever God is, there is love. And wherever love is, there is God. That is why the chief commandment of Jesus to his disciples is, love one another as I have loved you. Precisely because of this reason, for us to have a meaningful relationship. And it becomes meaningful again because of love. Because it makes parties. It makes the lovers one. It unites the lovers one. So kung adunay pagminahalay diha sa pamilya, aduna ginay panagiusa. Nganuman, kay aduna man ang gugma. And again, wherever love is, there is God. So kung adunay pagminahalay, adunay panaghiusa. Adunay panaghiusa tungod kay naa diha sa Dios. Ang Dios diha sa taliwala ug sa matag miyembro sa pamilya. It is very possible, no? Nga adunay panaghiusa sa usa ka pamilya kung adunay panaghigugmaay. This principle is also applicable in workplaces. Kung adunay gugma, no? Adunay gugma sa matag trabahante. Adunay gugma between the employer and the employees, there will always be unity and there is harmony. And again, the model of that meaningful relationship is the Trinity. And what makes it possible for us to experience this kind of relationship that the members of the Trinity are possessing? Because by virtue of our baptism, we have the Trinity in us, in each and every one of us. No, kay namdo mo sa bunyag, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So what we receive is not just the Holy Spirit. We also receive God the Father and God the Son together with the Holy Spirit.
And because we receive the Holy Spirit, St. Paul in the second reading is telling us that we become children of God. Nahimo kitang mga anak sa Dios. So kung unsay naa sa Dios, naa sad ta. Kung unsa nga attributes nga naa sa Dios, naa sad ta. Kung ang Dios mapasayloon, kita pod have the capacity nga makapasaylo. Kung ang Dios mahigugmaon, kita pod pwede sad tang mahigugma. Kung ang Dios merciful, kita pod merciful. Mangutana ta, Father, dili man gud sa tanang higayon, merciful ko. Dili sa tanang higayon, kanang generous ko. Dili sa tanang higayon, makapasaylo ko. Nagpasabot ba na nga wala na ako ang Trinity? Wala na ako ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit? No. The Holy Trinity is always with us. Mabito ng pulong neso sa atong ebanghelyo karon, ingon siya nga, remember, hinumdumi nga ako nag-uban kanunay ninyo hangtod sa katapusan sa panahon, hangtod sa katapusan sa kalibutan. No? The existence, the presence of the Trinity in us, magpabilin, bisan pa og wata magbuhat sa mga sugo ni Jesus. Magpabilin na siya. His presence does not depend on the kind of attitude that we have. Kana lang mga higayon nga dili ta mapasayloon, mga higayon nga di ta masinabtanon, mga higayon nga dili ta manggihatagon sa uban, manong higayon nga wala nato gialaw ang Holy Spirit to work through us. And there may be many reasons nganong wala ta mo-cooperate sa promptings sa Holy Spirit nga naa nato. Bisan pag ang Espiritu mingon nga pasayloan na siya. Kay kabaw ka, kung kabalog kang mapasaylo, ang number 1 nga mabulahan, ikaw ra gihapon. Kay kung kabalog kang mapasaylo, makasinati ka og kalinaw. Aware ta na. Pero usahay, due to human weakness, dili nato mahimo kung unsay angay natong himuon. Pero nagpasabot ba nang wala tay capacity to forgive? We have the capacity. It's just that we don't cooperate with the influence of the Trinity which is in us. Nagpasulabi ang atong garbo, nagpasulabi ang atong kasuko, no? Nagpasulabi ang uban pang mga negative nga mga emotion nato nga it clouded the inspiration coming from the Trinity. But again, the Trinity is always with us, just waiting for us to allow the Trinity to be active. Do you notice, no? Every time nga makatabang ka, every time nga makapasaylo ka, every time nga generous ka ngadto sa ubang tao, it feels good. Why it feels good? Because we are deciding, we are acting according to our identity as children of God. Our decision and action is in harmony with our identity, isip, membro sa pamilya sa Ginoo. But every time we do the opposite, every time nga mangilad ka, every time nga makapasakit ka sa imong isig kaingon, unsay atong ma-feel? We feel awkward. Makonsensya ka. Precisely because our decision, our action is not in harmony with our identity as children of God. So as we continue with our celebration, my dear friends, we continue to pray and ask for God's guidance. Ngaunta, tagaan ta sa wisdom, tagaan ta sa kaalam, no, sa Ginoo, aron ang Trinity nga naa sa matag usa kanato ma-activate permi. And that can be seen and expressed in the way we think, in the way we talk, and in the way we do things. Manindog ang tanan, and let us pray, let us express our faith. Nagatuo kami Sa sa ka Dios nga mahan makagagaom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan,
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nangahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong nga adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkayusa ang tanang katawan sa kalibutan, ingon nga ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo usara. Ug moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo, nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamang giluyon, magpadayag ngadto sa tanan sa gugma sa Amahan, alang sa Anak, diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang tanang Kristiyanos maghiusa, aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamhanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minoriya nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong tataw nga ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Sa hilom atong ipadangat ngadto kang Senyor Santo ninyo, ang uban pa natong mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Amahan, tabangi kami, aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himo ang kaming mahiusa sa imong balaang pulong nga nagpuyo uban kanimo sa Espiritu Santo karon og hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo nga ngako ng inyong sakripisyo, dawato ng ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawato na ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapustanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kini mga halad sa among pag-alagad o pinaagi niini, himoa kami nga tunhay gayud nga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, may usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa sa persona kundi sa Trinidad sa usa kinaiya. Kay ang gituhan gud namo may tungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituhan namo may tungod sa imong anak ug sa walay kalainan may tungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin o mga serapin, nga sa walay hunong nagatuwaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Sa imong himaya usana sa kaitaasan. Daikon ang nag-aahi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco mong Papa, ni Jose mong Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagawom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pasaylo kami sa among mga sala. Nung nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Sa panulan, Ginoo luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa nga mo mga sala, kung dili pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita ang atong panag-igsuunay, panagdait manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bola ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Dili ako ang nga makalawat kanino, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kayusa sa tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon sa kaymanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagadaig kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni. Pagtudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing og maligdo nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayon ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo among manuluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ko sa inyong mga ulo ug dawata ang padalangin sa Ginoo. Ginoo kaluy ang imong katawhan. Itugot kanamo niining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makakagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Maayong hapon sa tanan.